Guys, this is Rubes, and for today's videos is atong tanawon ang unsaon pagpanambal sa oregano leaves kanang herbal medicine para sa atong ubo. So ako ipakita ninyo kung unsaon siya pag humol or unsaon siya pag buhat. So, tanawan nyo later guys kung unsa ang resulta. See you later. Guys, natay oregano diri nga plants para ni siya tambal sa kanang ubo. Labi na gyud sa bata. So, nagkuha ko ani guys, kaya akong ipainom ni Amor. Atong itry guys kung unsaon ni siya pagpainom sa bata o unsaon ni siya humol sa tubig. Then, kinahanglan hugasan ni mo daan ni siya, usa ni siya nato ibutang sa empty nga pitchil. Then, init ta og tubig din atong ibutang. Tan-awa ni later guys kung unsa ang resulta. So mao na ni guys ato nang ihugasan ang atong oregano leaves. And then after ani is magpa-boiled tag water para atong ibutang ana. Then after na to human na to ani og hugas ato ni siyang ibutang sa empty nga sudlanan para adto na to siya butangan og ininit tubig. So mao na ni guys ato na siyang ibalhin dinha sa empty nga sudlanan. Mao na siya ibalhin na tagsa pwede ra pod nga imo na siyang pikason or hole imuhang ibutang dito. So, mao na ni siya guys, mag-init tag tubig para atong humol or ibutang sa atong oregano leaves. Sa Bisaya ni siya is kalabo. Ang siya herbal medicine. Karon nato na siyang isuod sa pitcher. Ibutang nato ang oregano leaves. Diya una usa nato butangan o nahuman na atong init boiled water nya ato na ning paon then atong ibutang sa atong oregano leaves. Ihurot yun siya guys para then sa gula na lang na nimo og mao na ni atong butangag dili init nga tubig, half lang pod para lukewarm di lang sa tanto kay init. So mao na siya guys ang amo ang herbal medicine for coughing. Mabisang gamot para sa ubo lalo na sa mga bata. See, mo dark na siya later. Inig ka pwede na sa siya imnon nga init pa pero mas nindot siya imnon nga bugnaw na kay mas darker na siya ana nga color. Siya guys, pwede na nato imnon ang atong oregano nga herbal medicine.
Lami kini siya guys, effective yun ni siya kung mag-ubo ka. Labi na ang mga bata. Karon so later inigmata ni Amor ako siyang paimno na ni kay giubo pa man siya guys. Ang iyang ubo is lema na kaayos because ako na siyang ipainom og tambal niya. Paimnon po na ko siya herbal medicine para makatabang pod ni sa iyahang ubo nga dali ra maayo. Kani init-init pa man ni kay ganina bago pa man ni nako gibutang. So inika kuan ani mabugnaw na ni siya. Pwede na ni mao imong hinubig sa imo after nimo kaon or kanang uhawon ka mo imong imnon. Guys, dinhi na lang ta ko to. Then I hope maka-learn mo sa akong video karon na ang oregano is a herbal medicine, pinakamabisang herbal medicine para sa coughing. So sa wala pa naka-subscribe sa akong channel guys, please subscribe, click the notification bell para maging updated kayo sa susunod kong videos. And if you like these videos, please like and share. Thank you. Bye bye.